Misuporta ang Mindanao Association of Water Districts sa Cagayan de Oro City Water District nga pagbabag sa full intervention sa Local Water Utilities Authority kon ELWA. Ang ilang pagsuporta gipakita pinaagi sa pagperma sa nagkadiyang water district sa usa ka position paper. Ano ang report? Adlang Huwebes, nagkatapok ang mga miyembro o opisyales sa Mindanao Association of Water Districts o MAWD sa Cagayan de Oro City. Sa maong panagtapok, gipalabang sa MAWD ang usa ka position paper nga nagpakita silang pagsuporta sa Cagayan de Oro City Water District nga babagan ang full intervention sa Local Water Utilities Administration kun LUWA. Matod sa MAWD nga walay igong basihan ang LUWA sa ilang ginahimong full intervention sa COWD. Sanglit wala sila kapasidad nga mosulbad sa isyu tali COWD o COBE. Mawad likewise humbly request LUWA to exhaust the administrative remedy as another better option beneficial to both LUWA and CAWAD to resolve the terms of the financial assistance contract rather than full intervention. Nagpadayagsab ang kasamtangan set-aside chairman sa Board of Directors sa COWD nga si Nelia Lee siyang baruganan sa gihimong LUWA full intervention. Have to make a voice because they are abusing their authority. No explanation, just to take over? For what? In the PD 198, it is very clear. There in the law, if you are default of your loan, that's the time they're going to take over. We are paying monthly and even having an overpayment. Apan giklaro sab sa set-aside general manager sa COWD nga si Engineer Antonio Yang nga wala nila ginakwestiyon ang otoridad sa LUWA nga maka-take over. Inay ang proseso ang buot nilang sundon sa LUWA. So the procedure only, due process, that is what we are questioning, not the intervention of the authority of LUWA, because it really states that they have the authority. Ginakwaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kabahin ang LUWA kalabot sa maong issue. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.